Metro Cebu subling nakasinati og haze sulod na sa duha ka semana. Apan DNR7 na padayon pang nagsusi kung unsang hinungdan ini. Siluan Mirondina sa report. Sukad niya itong Marso 12, gihabulan og haze ang mga bukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo, Talisay ug Minglanilla. Sa pagsuta sa DNR7, miabot sa 70 micrograms per cubic meter ang suspended dust particles sa naasoy mga dapit sulod na sa kapin duha ka semana. Labing taas nga record niadtong Marso 16 nga miabot gyud sa 75 micrograms per cubic meter. Matod ni DNR7 Regional Director Isabelo Montejo nga anaa lang sa 50 micrograms per cubic meter ang normal range sa suspended dust particles sa kahanginan. Nag-install na nga itong Environmental Management Bureau and there are stations that is already here. We have monitors that is doing it 24 hours a day. No? Apan hangtod karon, padayon pang gisuta sa DNR7 ang hinungdan niini. Nagtuo hinuon si Director Montejo nga tungod sa ubos kaayo nga wind velocity nga nasinati karon sa Metro Cebu, posibleng ang mga dust particles gikan sa sunod-sunod nga sunog ug ang aso gikan sa mga sakyanan ang hinungdan sa nasinati nga haze. The source is really local. We are hoping that if there is, it will increase the velocity of wind, then we can have it move away from Cebu City. Nakatampo sab ang padayong pagsaka sa temperatura. Subling giawhag karon sa DNR kadtong adunay mga gihambin nga sakit sama sa asma ug uban pa mga sakit sa baga sa pagsulob og dust mask tungod sa dili maayong kalidad sa hangin nga nasinati karon sa Metro Cebu. Kahinumduman, Oktubre sa milabayng tuig, nakasinati usab ang Sugbo ug haze. Gitumbok sa mga otoridad nga ang pagkasunog sa kalasangan sa Indonesia nga nada sa hapak sa hanging habagat ang hinungdan. Luan Mirondina, Balitang Bisda.